Nagtawa mo kong mudaog tong manuka. Sirko balintong. Dahil bunag na yung ayag lupad. Nitawag naman tong buwang. Napindi pa mangyot. Pastilan. Kisa man tong manok. Ay, patad na pong kuha tong manuka. Nga mo kong kibaw kisay tagiya. Ug giayo ba to niya kondisyon? Kinagtuwa mangyot kong mudaog na tong manuka. Nitawag ng buwang. Unya, pagtugpa nila. Siya pa ginabilde. Ang problema ron. Kikadto kwarta akong gisugal. Inugpalit o gasol. Nagpaabot ato akong asawa dito. Kiway magamit paglungag. Sa may buhato na ko niya. Na makarason ko nga akong asawa nga di masuko. Gusto. Mangita kong pagi. Kining bukong damit kayo ni. Uy sako. Uy sako na. Pero sige lang. Kaya ako yung pangitaan pagi. Na akong asawa. Mukalma siya kasuko. Kaya siguro magyong kong nasuko to. Ako ni dadon. Ako ni. Dali mo kong. Dali mo. Asa naman ka itong ako ang banang isugo o gasol? Wa pa mamaulit? Purti naman gutuma? Muhiyo sa niya kung tiyan na sa kagutom? Hindi naman katupunta? Day. Nanam, unsam dalan mo? Day. Pasabton na rin na. Teka. Ayaw kasuko na yun. Pasabton? Wa malagi gasol? Pasabton, teka. Ang gasol, day. Sold out na. Out? Sold out kay nga no, magdako kayong pistan hitabo sa balamban. Unya, ang tanang gasol na hurot. Pero ako lang una, gibilin ang kwarta dito. Gibilin ako. Kay, akong itong balikon. Pero kinila sa itong gamiton. Ha? Ay, sige. Labagan. Oh. Na, daw ka dito. Tay ako malasap. Bisa ka sa sugal. Sugal sa biya. Pildi. Sugal sa inilog. Pildi. Putban ginong ulinon. Malasa. Nya, sige rin, agil mo kay lahos na bro. Lahos na bro. Nawa. Tanawa na booking ka na. Ha? Wala din. Na-booking ka na. Hubog to day. Hubog? Hubog. Dili yun. Na-booking ay ka? Ikaw na lang.